Malakay chapter 3, verse 7, 8, and 9. Even from the day of your fathers, ye are gone away from mine ordinance, and have not kept them. Return unto me, and I will return unto you, said the Lord of hosts. But ye said, wherein shall we return? Asa daw ta mubalik sa Ginoo? Muni nga masalamatan nato ang Ginoo, muni gingon ni Malakay nga nagtudlo siya, asa ta mubalik sa Ginoo. Kay nga naman ang ato dang amahan nga nangalagad sa Ginoo nawala sa dalan, sa ordinansa. No? May ordinance ni pagpangalagad sa Ginoo. O bita hinungdan ni ingon dayon diri sa verse 8, ingon pa ni Malakay, will a man rob God, yet he have robbed me. Ingon pa niya, kung ang tao ba makapangawat sa Ginoo, ingon ang Ginoo, o tinuod, nakapangawat ang tao. But we say, where have we robbed thee? In tithes and offering. Okay lang ning offering kay kini. Natural na ni, giwali na ni kani adto. Ang usa kad kuyaw nga atong girab mao bitaw hinungdan si Kristo yan dinhi aron pagtudlog yun sa tuwa kung unsa gyud atong buhaton. Kanang about nga offering. Giingon lang ni sa mga pastor nga love offering. No, this is not love. Tanan love na siya. Tanan ang ato ang pag-ani dinhi love na kag dili na to na i-love. Useless ang yapon sa tubangan sa Ginoo. O bitaw nang nianita dinhi ginigugmat sa Ginoo mo na gitawag nato kani ang ato ang kaugaling yung gi-offer nato ni pinaagi sa atong gugma sa Ginoo. Mao ni ang usa nga nawala nato nga napangawat sa tao karon mao ni hinungdan ang Ginoo nagbisita nato sa atong sala mahitungod sa ato ang pagkawat. Namatod pa niya dinhi sa offering. Namatod pa niya, have robbed me, even this whole nation. Bisan kining tanan, tibuok kalibutan. Gikawat. Ang tithes wala naman ang kawata sa mga tao, kaya nakatag naman sila, pero kaning offering. Dagang kayo mga offering. Si Solomon, gibuhat to niyang templo, nga matod pa niya, kaning templo, gibuhat niya for the offering of God, para gina sa paghalad niya sa Ginoo. Nga diin kanang tanang nga paghalad, nga matod pa ni Kristo, wala na'y halad dapat ibutang diya, may tungod sa inyong sala, kundi ang tanan halad diya nga ibutang, may tungod na sa pagpasalamat natin sa Ginoo. Sila, yung pa ni Apostol Pablo, ang number 1 na itong i-offer sa Ginoo, present your body a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Mao gina ang reason sa imong pagpangalagad sa Ginoo nga i-present nimo ang body kay kana imong body is the particle of the body of Christ. Mao bitaw nang ningon ang Hebrew, ang Hebrew. Ayaw ninyo biyaya ang panagtigom, kay kanang panagtigom mao kana ang fellowship offering diya sa Ginoo. Mo ni number 1 nato kung dumol ta sa Ginoo, kinahanglan atong kagalingon i-present nato na holy, acceptable, holy. Dunay ikaduhang gibuhat pa gyud sa mga Israelites. Kuning dili nato sundon ha. So gibuhat niya dinhi sa verse 13, chapter 2. Malakay chapter 2 verse 13. And this have ye done again, covering the altar of the Lord with tears, with weeping, with crying out, in so much that he regarded not the offering anymore, or received it with goodwill of your hands. Muna hinungdan ang Ginoo, wa gyud kadawat sa maayong ninyong mga buhat sa inyong mga kamot diha sa Ginoo, puro mali, dili good. Munang wapod ang Ginoo naghatag sa ato mga maayo kay ngano man. Mo ni kaduhang gibuhat daw sa mga tao, gitabunan nila ang altar nga mao'y atong halaran. Sa unsa ilang gitabunan, pinaagi sa mga paghilak, tears, sa luha, ug sa mga crying, mga pagsinggit, matod pa niya, weeping and with crying. Nga mao na hinungdan nga wala na lang mahinumdumi ang offering sa Ginoo. Sa atong kinabuhi nga gidawat
kang Kristo, nga si Kristo nagdalag kinabuhi, nga walay katapusan, o kanang kinabuhian na ingon pa ni Jesus Christ, kung mutuo ka, dili ka mo agig kamatayon, kung dili ka mo adto sa hukmanan. O bito na usay, maglugos ang tao pag sultihan na. Isaiah chapter 61 verse 8. For I, the Lord, love judgment. I hate robbery. For burnt offerings, and I will direct their work in truth, and I will make an everlasting covenant with them. Mo ni ang Ginoo. Salamat ta ang Ginoo nag-warning nato karon. Naghatag siya og gugma. Kay matod pa niya, for I, the Lord, love judgment. Kaya ang Ginoo gyud may gugma sa hukom. Kanang buot masabot sa iyang desisyon. Mga desisyon niya karon nahigugma siya sa ato, gidesisyonan ta niya nga din siya naghatag ilhanan nato. Gipahinumduman ta niya. Mao na niya nahitabo na mo gyud yung pestilence. O bitaw sa Revelation chapter 3 verse 19, as many as I love, I rebuke and chasten. Be jealous therefore and repent. Kinahanglan magmaningiton mo. Matod pa niya, o mag-usab jud mo. Maglutdot ba? Zealous, dili zealous ha. Zealous ka nang silyado na taba ka nang naagit ay pagkamainiton diya sa Ginoo ug mag-usab jud ta. Kay wala nagyhalad alang sa sala. Mubalik si Kristo, dili may tungod sa sala, kung mahitungod sa kaluwasan. Mao na niya ang giingon sa Ginoo nga diin siya muluwas. Mao na niya ang last time na to kay naghatag siya ilhanan. So atong pangayoon sa Ginoo nga diin kita mag-repent aron maluwas ta kay kining atong kaluwasan nga gihitanyag sa Ginoo dili lang kay panglangit kun dili pagpaikyas sa kapungod sa Ginoo. Mas grabe ang kapungod sa Ginoo. Tapos nag-ingon sa John chapter 8 verse 32, and ye shall know the truth, and the truth shall set o shall make you free. Mo nang gingon na kinahanglan gayud nga mahibawtas kamatuoran aron kanang kamatuoran makabaton tag kagawasan nga din ang kamatuoran may tungod sa ilhanan, may tungod ni sa iyang provision about aning templo niya. Ingon pa niya sa chapter 10 verse 1 to 10. Verily, verily I say unto you, he that entereth not by the door into the sheepfold, but climbeth up some other way, the same is a thief and a robber. Mo na yang gingon, sultihan ko gayud kamo, matod pa niya. Nga din, ang dili gani mo agi sa pultahan, sa kulungan, nga matod pa niya, mukatkat sila sa laing dalan, sama ra sila nga din, mga kawatan, o mga ngawat, robbery, o robber and thief. Mo nagingon kung dili ta moagi kang Kristo kay si Kristo ang kamatuoran. So may gisulti ni Kristo nga kamatuoran. Nga kanang templo ayang bungkago na. Pagabungkago na. Mo na yang gingon karon about spiritual. Kini comfort ni sa Holy Ghost nato panahon ni sa Holy Ghost. Kini kay wa naman si Kristo mo nang gingon ayaw mo kabalaka kay biling ko ninyo ang comforter. Mo ni ang Holy Ghost about sa Holy Spirit na yung templo sa Ginoo. Matod pa sa verse 2. But he that entereth in by the door is the shepherd of the sheep. Apan katong musulod gayud sa pultahan, mao ka na ang magbalantay sa mga karnero. Mao bitaw na nga diin gipangita na kung kamatuoran na di na aron mao na atong agion. Aron sa abot sa panahon makabaton tag kagawasan. Mao ni ang kamatuoran karon, ang kamatuoran ang sheepfold sa mga karnero. Hinanglan musulod ka sa sheepfold niya ang magbalantay, kinahanglan mo agi sa pultahan yun nga mao si Jesus Christ. Matod sa verse 3, to him the porter openeth, and the sheep hear his voice, and he calleth his own sheep by name, and lead it them out. And when he putteth forth his own sheep, he goeth before them, and the sheep follow him, for they know his voice. Mo ni ang iyang buhat kanang shepherd da. Although si Jesus Christ ningon, I am the good shepherd. Mo ni ang maayong magbalantay para sa mga karnero sa Ginoo. Nga matod pa niya iya mong ibutang sa iyang sudlanan. Niya siya mugawas, niya musunod mo kay ngano man maminaw mo sa pulong sa magbalantay. And a stranger will they not let low.
and the strangers will they not follow, but will flee from him, for they know not the voice of the stranger. O kadtong mga estranghero, dili to sila musunod, kaya nga naman, di man sila ka, hibawa ng tingog sa estranghero. Matula, for they know not the voice of the stranger. Wa mong sila kabaluan ng kanang paraan. Mo bitaw nang mingon ko nga, ang mga pastor dili dapat mo wali dito sa ubang simbahan, kay ang Ginoo naghatag kanimo og simbahan. Daghan ta mga pastor kana inyong mga simbahan, mao na ang inyong mga karniro na diha ayaw na mo gadto sa uban. Kaya nga naman di gina sila maminaw ninyo. Hinoon kung pakataon ninyo sila, ganahan na sila ninyo, pero sa tinuod lang dili na maong gingon sa Ginoo. Kay kita gihatagan og katungod nga magbantay ta sa mga karniro, dili ra sila ang atuang pakanon. Nya sila maminaw sa tuwa. This parable speak Jesus unto them, but they understood not what these things they were which he speak unto them. So, morning gingon parable si Kristo nga sila wa makasabot tinuod hinoon daga may mga tao giprapisi yun wa sila kasabot about ining gitawag og kanang shepherd. Kadin wala miagi sa portahan. Mao ni sila ang mga tawatan daw kuno. Then he said Jesus unto them again, og si Kristo ni sulti usab kanila, verily, verily, I say unto you, I am the door of the sheep. Siya ang portahan sa mga karniro. Muna kung unsay gisulti ni Kristo nga kamatuoran, ang iyang kamatuoran, daghang kayo yung gingon. All that ever come before me are thieves and robbers, but the sheep did not hear them. Apan niana tanan niabot daw kanila mga kawatan o mga ngawat, matod pa niya. Pero ang mga karniro, dili na maminaw kanila. Matod pa sa verse 9, I am the door. By me, if any man enter in, he shall be saved, and shall go in and out and find pasture. Matod pa niya din sa verse 10, the thief cometh not, but for to steal, and to kill, and to destroy. I am come that they might have life, and that they might have it more abundantly. Muning giingon nga ang kawatan daw kuno miani ri pangawat, paglaglag, pagpatay. Pero si Kristo niani siya aron paghatag nato kinabuhi abundantly. Sa tinuod lang, sultihan ta mo ang kamatuoran ngano nangalagat ka sa Ginoo, nganong gidawat nato ang Ginoo Hesus Kristo. Kay siya nagdalag eternal life. Ang iyang gidala ang eternal life. Kanang eternal life matud pa niya sa John chapter 5 verse 24. Nga matud pa niya kanang life nga gidala niya kung mutuo mo, kanang life dili na moagi kamatayon. Dili na mo ato gugmanan, eternal life gani. Pero kung di ka gusto, ana, manang hinungdan ka diin, di mo maminaw sa pulong sa Ginoo. Pero kung maminaw mo sa pulong sa Ginoo, muna itong life, makalahutay gite init na. Huwag nasayod nga mga tao, anong naitabo ni, pero karon nahibaw na kita. Mabito ng pangayo mo gid sa Ginoo. Kaya wa man tay mahimo ako kanunay gid ko every moment nagaampo na ko sa Ginoo. Mo na ning time nga nagingon siya, pray without ceasing. Watch and pray. Meditate day and night. Matud pa niya kang Joshua ug bisan si David nigingon I meditate day and night. Matud pa niya 7 times a day. Nagpray siya sa Ginoo. Matud pa niya as I live. Matud pa niya. Nag-meditate si David kanunay. Mo bitan ang wa natay time ni hatagan nato niya tong una sa kalibutan pa, utang sa kalibutan. Di nato hatagag provision niya atong lawas nga mangibog pa. Kay ngano man 4 months na lang. Wala yang gingon diri sa John chapter 6. I am the way, the truth, and the life, and no man cometh unto the Father but by me. Di man takadto sa langit kundi ka moagi kang Kristo. Mo ni si Kristo, ang pulong, ang mga sugo nga pulong diri. Mo na si John chapter 4:24 o sugod na sa 22. Matod pa niya ang akong amahan ni anhid gisugo po niya dinhi aron pagpangita atong mga tao nagasimba sa espiritu ug kamatuoran. So ang ato yung simbahon ng Ginoo nga amahan mao bitaw na kung magampo ta our Father.
Ang uban gibaliktad man nila si Jesus Christ nga imbi si Jesus Christ mao na atong sundon kung unsay gisugo sa amahan sa iya mao ta atong sundon. Mangayo ta pinagi sa ngalan. O yatag na sa atong amahan. Kanang ingon niya pinaagi sa ngalan ni Kristo. Kanang pamaagi ba si Kristo ang iyang pangalan pulong. Ingon pa niya sa Revelation ang ngalan sa gibalot sa lampin nga napuno sa dugo. Mao katong pulong kinsa matong gibalot sa dugo. Mao matong pulong mao to si Kristo ingon pa sa Revelation. Mao bitaw na importante kayo nga din do natay kahibalo yat lubangan sa Ginoo aron makabatud tag kagawasan. Basig mga hibong mo nako nga muwali ko murag masuko. Wala ko masuko. Nangisog lang ko. Kaya wa makuhatagi sa Ginoo og Espiritu sa kaisog. Kundili sa gahom. Aron ang tao gayud mahinumdom. Matod pa gani ni Peter. Ingon pa si Peter na rebuke them sharply. Badlungag yun og pinahait. Mo bitaw na nga matod pa sa Ecclesiastes kinahanglan nga lansang nga maayo pagkalubong. Kaya ang pulong sa Ginoo sama man sa martilyo, ikaw daw dukdok og martilyo. Kanya kung hinay imong istorya dito sa ato pa wa kay Kristo. Hinumdumi nga alang sa mga talawan ug nahadlok ang impierno mo nang mangisod ko pagsulti niini. Kung namay moingon nga nasuko ko ako nasuko nangisod lang ko. Kay di pwede nga din ikaw magsulti sa pulong sa Ginoo nga din mahadlok ka. Wala ka hatagi og espiritu sa katalaw kundi espiritu sa kaisog ug kagahom. Muna yang gingon dito sa 2 Timothy chapter 1 verse 7, for God hath not given us the spirit of fear, but of power and of love and of the sound mind. Nga naman, kay kaniadto manggod, wala na isog musulti sa kamatuoran. Ang mga Israelites, giingnan sa Ginoo, there is no valiant people to fill that word. Kanang valiant, kamo mo ng valiant. Shouted, kanang nagsinggit ba? Matod pa sa dictionary, mga brave, mga isog, mga heroic. Muna nga dapat yun musulti tag kamaturan. Usay ang pastor dili mangisog kay ngano man di mo sila motuwi pulong sa Ginoo. Ang ilalang pasalig lang sa mga tao aron sila mo malipay ni pulong sa Ginoo pero actually di sila mangisog kay ngano man. Siguro makaingon sila di ni tinuod ang pulong sa Ginoo. Pero mingon ko sa inyo, ang pulong sa Ginoo tinuod kahum. Ang Revelation chapter 21 verse 8, but the fearful and the unbelieving and all liars shall have their part in the lake which burneth with fire brimstone, which is the second death. Mao na ang iyahang maabtuan kanang mga talawan, mga gitawag og abominable, mga unbelieving, mga liars, mga talawan nga alang kanila ang kalayo. Mo nang ikaduhang kamatayon. Mo nang hinungdan nga din ako nangisog kay kanang valiant manggod is nagsinggit yun na siya. Nga naman, ingon manggod ni David sa Psalm chapter 60. Anong mangisog manggod ta? Ingon man po ni David sa chapter 60. Verse 12. Through God we shall do valiantly, for He is that shall tread down our enemy. Mo nang musulti tag pangisog kay siya mao nay mutunog sa atong kaaway. Pero mo rebuke ta mangusog. Pero kung musulti ta kamatuoran di ta mangusog. Mo bitaw na niingon si David ha. Through God we shall do valiantly. Mangisog yun ta. Kaya nga naman, for He, it is that shall tread down our enemy. Kaya siya na mo'y mutunog anang
mga kaaway nato kundi ta mangisog. Ang kaaway ato ang mangisog. Wa bitaw nang mangisog kung pagsulti ninyo aron ang kaaway mahadlok jud. Abi niyo atong unang panahon wa ba mo kabasa sa pulong sa Ginoo sa Old Testament? Si Moses musulti isog kayo. Ang mga tao nga naminaw niingon na lang yun sila tama na Moses kay kada sulti ni Moses mukilat. Naitabo na. Nasuko man si Moses. Musulti kay ngano man di man gyud mutuo sa sugo sa Ginoo, ngano man gyud mo dili musalig sa Ginoo nga nagpakita na mo ang Ginoo og gahom. Nagipikis niya ang dagat. Una kong gipangayo sa Ginoo. Nagtuko nga ang Ginoo hatag na ko anak. Mo bitaw na nakitang mga pastor karon. Pangisog mo sa kamatuoran aron tumba na sa Ginoo ng mga atong kaaway. Mabilang kita gayud. Usa ka taong isog dias tubangan sa Ginoo mo na mangisog ko pagsulti. Kung sao man niya pagtunoban nga wa man ta mangisog. Pero kung review ta kusog kaayo. Which is, abi mo ka ng review. Mali na pagkatuman nato sa pulong sa Ginoo nga review ko na to ang kaaway. Ayaw review ka ang kaaway, ikaw. Review ka na ang mali nimo, mao na hinungdan ang kaaway nga tubang nimo. Nya siyempre musukol ka, review ko nimo siya. Ampo lang sa Ginoo. Ampo ang kaaway, dili review kun. Ang buot pasabot niya, review ko niyong kaaway kanang mo badlong nimo nga di ka pasimbahon mo na review ka. Kung naga na mo sulti hala dili na bata pwede padtuan ning na din siya kasing Jesus name ayaw lay pagawas nimo tingog. Kay ano man basig malagpot na siya. Ayaw ko pangasog kay imo man ang igsuon. Love your enemy man. Kasi kaaway na nimo pero sa imong heart ba ang Ginoo na sayo damo. Nagiyuta ka magpulos ng mga pulong na makapadiskari sa ito. Labi na ng panahon na dili na kinahanglan doon magdiskari gay. Magdasigay na tayo.